Kini ang Dangkagan News Update. News Update. Ug sa atong mga balita. Malampusong isugdan ang municipal-wide Linggo ng Kabataan 2026 ni adtong June 3 adlaw nga Miyerkules. Pinaagi sa tulo ka adlaw nga serye sa mga kalihukan nga nagpakita sa talento, panaghiusa og sportsmanship sa kabatan-unan sa lungsod sa Dangkagan. Sa unang adlaw gipahigayon ang usa ka makusog ug makalingaw nga parada nga gisugdan sa oath of sportsmanship diin gipakita sa mga partisipante ang ilang pasalig sa matinud-anon ug respetadong pagdula. Of Poblacion, do hereby solemnly swear is only second to the love of the game itself. Gitambungan usab kini sa atong mga palarong pambansa players nga proud nga mga Dangkaganon ug nagsilbing inspirasyon sa mga kabatan-unan. Mihatag usab og mensahe ang atong local chief executive, Honorable Mark Vincent Dandasan. Diin iyang gidasig ang mga kabatan-unan nga magpabiling aktibo, disiplinado ug responsable samtang nagpalambo sa ilang talento ug liderato. So, maayo, gwapo tanaw nga participative kayo ang matag barangay. So, effort din sa ato ang SKFED. Sa inyo ha mga nagkadaiyang talento sa mga kabataan nga please dili mo mahigaom sa uban nga mga bisyo, no? So, one of the foresight sa ato mga chairman sa atong matag barangay is to give attention sa matag teens nato sa ato ang kabalyuhan. Lakip usab sa mga kalihukan sa unang adlaw ang Saludo Contest nga naghatag higayon sa mga kabatan-unan sa pagpakita sa ilang kahanas ug pagkamamugnaon. Sa ikaduhang adlaw, nagpadayon ng kasadya pinaagi sa nagkadaiyang kompetisyon sama sa men's and women's volleyball. Basketball, ug Mobile Legend Tournament nga nagpadayon hangtod sa ikatulong adlaw sa selebrasyon. Karong adlaw, Biyernes, formal nga pagkatapuson ang Linggo ng Kabataan 2026 pinaagi sa culmination program nga pagahimuon sa hapon human sa tanang final games o kompetisyon. Nagpabilin nga usa ka mahinungdanong kalihukan ang Linggo ng Kabataan sa pagpalig-on sa partisipasyon sa kabatan-unan ug sa paghatag kanila og plataporma aron mapakita ang ilang talento, abilidad ug pagmugna alang sa mas maayong kaugmaon sa Dangkagan. Kini si Chris Abis alang sa Dangkagan News Update.